Karon mga idol, kini na pong sinugba tong birahan. Dako kay ni nga sinugba oh. Oh. Dako ning isda mga idol oh. Lapad. Mukbangon ta ni. Karon sa piyat dugayan. Kaunay na. Init-init pa. Baka pa naghuy man to. Mata oh. Sausa na to sa kinilaw. Ayos. Dito magsugod. Tantala des kilid sa. Aga. Ta. Tingog ba ng tiyan? Duha ni ka kilo. Sobra duha day ka kilo yun. Ta. Pagkalami pagkakuha na oh. Sugba. Wow. Piug kunod oh. Perfect. Perfect pagkasugba mga idol oh. Kuha lang nato ng himbis kay para tuloy-tuloy atong kaon. Anawara gud na oh. Taba. Wow. Wawawi. Makapag Grabe ni. Ayos. Ang mga idol oh. Pagkalami sa iyang unod mga idol. Tamis-tamis ug tamis-tamis ug unod. Hala ka diha. Hala ka diha mga idol. Tuara. Sakto kayo ba? Asin ray butang ani. May pa mga tinay-tinaya ni tatay. Kana. Tanga na ito nagkuhan sa kinilaw. Iskupon dahil no. Sus! Kalami. Ta! Tanawa ko ng mga unod oh. May ay. May yun. Kami siguro ni kinamuton. Bisa gue res makabusog. Kino. Oh ja.